Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasab kami. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, nga unta makaila ang katawhan nga kitang tanan anak sa Dios, managsuon ug angay nga maghigugmaay. Labi na gyud sa atong mga nanag-away karon nga mga katawhan ug mga nasod. Iampo sab nato ug pasalamatan ang Ginoo kanunay sa atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit sa atong mga slots dinhi aron makabot ang katumanan sa atong mga proyekto, nga unta ang Ginoo muhatag kanila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayod mapakyas, patalinghogi ang among pangamuyo, luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Niining tungura si Ana naglingkod daplin sa dalan nga nagpaabot sa iyang anak. Sa wala madugay, nakita niya siya nga nagkaduol ug gitawag niya si Tobit. Tanawa, ani Ana ang atong anak ug kuyog kaniya ang iyang higala. Sa wala pa sila mahiabot kang Tobit, si Rafael miingon kang Tobias, ang imong amahan makakita pag-usab. Isighid lang ang apdo sa iyang mga mata, ingon og usa ka haplas. Ang tambal makapakupos sa puti nga habol-habol, sa ingon mapanit nimo kini ug mahiuli ang pananaw sa imong amahan. Midagan si Ana ngadto sa iyang anak, gikako siya ug misinggit. Karon nga nakakita na ako kanimo nga buhi, anak ko, mahimo na nga mamatay ako nga malinaw. Ug mihilak siya sa kalipay. Mitindog si Tobit ug nahisukamod siya ngadto sa paggula sa patio. Si Tobias miduol kaniya nga nagbitbit sa apdo sa isda. Iyang gihuyop ang mga mata sa iyang amahan ug gigunitan aron malig-on. Miingon siya, ayaw na karon kaguol amahan. Unya ang apdo gisighid ni Tobias ug sugod sa kadaplinan sa mga mata ni Tobit, iyang gipaksit ang puti nga habol-habol. Migakos si Tobit sa liog ni Tobias ug mihilak sa kalipay. Unya mituwaw siya, makakita na ako kanimo, anak ko, ang kahayag sa akong mga mata. Dayga ang Dios, dayga siya tungod sa iyang kahalangdon. Dayga ang tanan niyang balaang mga anghel. Padayunon unta niya ang pagpanalangin kanato. Dayga ang tanan niyang mga anghel hangtod sa kahangturan. Iyang gipadala kanako kining sakita
apan karon makakita na ako kang Tobias nga akong anak. Unya sa dakong kalipay misulod si Tobias sa balay ug nagdaig sa Dios sa makusog nga tingog. Gisuginla niya ang iyang amahan sa kalampusan niya nga dili lamang sa lapi ang nadala niya kundili nakapangasawa pagyud siya sa anak ni Ragel nga si Sarah kinsa nagpadulong na ug sa dili madugay moabot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daigon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko og pagdaig ang akong Dios samtang buhi pa ako. Daiga ang Ginoo ang Ginoo matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog. Naghatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Daiga ang Ginoo kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og panan-aw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka, Samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo hangtod
nga himuon kung tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyang Ginoo busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang usa sa mga timaan nga ang Mesiyas niabot na kung siya mataw sa gingharian ni Hari David, kay ang mga propeta nagsulti man nga kaliwat ni Hari David ang mahimong bag-ong hari sa Israel nga tawgon og manluluwas. Nga pag-abot na ni Hesus, ang mga Hudiyo dili gyud makatrace nga siya natawo didto sa gingharian ni David. Pero ang tinuod, natawo gyud siya didto sa Bethlehem, ang lugar ni Hari David. Didto lang siya natawo sa pasungan, kay gisalikway man siya sa mga katawhan na tarong-tarong og balay adtong panahona. So muna si Hesus, iya sang gidua-duaan og kanang kuang-kuan ba, sakay-sakayan ang ilang hunahuna. Siya kamo di mo mutuo nga Mesiyas ko, kay wa ko matawo didto gyud sa lugar ni Hari David sigon sa inyong pag-evaluate, pag-investigate. Pero nganong magsige mamog kupot anang kamatuoran na nga si David gani ningon man nga Ginoo ni nako ang Mesiyas. Sa ato pa naguna niya ang Mesiyas. Hinana ba niya unsa may buot ipasabot ni Hesus niini nga ang anak sa Ginoo nga maoy nahimong manluluwas, dili pwede nga himuon lang nato nga pure gyud nga anha lagi ba limited lang gyud siya sa iyang gigikanan diha sa tao. Si Maria maoy nanganak ni Hesus, pero dili si Maria maoy sinugdanan sa pagkatao o sa kinabuhi ni Hesus. Kanang imong tupad kinsa may nanganak ana, pangutan ako no, kinsa may nanganak nimo. Moingon gina siya akong mama, pero pangutan siya ang imong yung mama mo sinugdanan sa imong kinabuhi, diha gyud gasugod imong mama. Unsa sa inyong tanaw? Inyog yung mama, maoy ugdop ang inyong mama, wa gyud kinabuhi. Ha? Kinsa man say nanganak sa inyong mama? Iyang mama. Kinsa man say nanganak atong mama sa iyang mama? Sa sige nimong pangutana ani, musangko gyud ka nga kadto si Adan og si Eva. Nya kinsa may nanganak ni Adan og ni Eva? Wa may lain. Wa man to'y laki pa og babae atong panahon na, di gimugna sila sa Ginoo. So gusto lang ni Kristo nga ipahibaw bas mga Hudiyo nga ay mo pagsigig limit sa akong gigikanan diha sa tawhanon nga kuan gigikanan or ginikanan, kay ang tao nga tinud-anay sama ni Hesus naggikan sa Ginoo. Kana sang imong tupad gikan sad nas Ginoo. Mao bitaw nga karon gi-emphasize na ni sa simbahan tungod ni Kristo nga kitang tanan mga anak sa Dios. Kusog ra ba kitang moingon ana nga tao ra man gud ta, saon man gyud tao ra man ta. Ano bang di gyud ta mo angkon nga anak tas Ginoo. Pero kusog kay moingon amahan namo naa kas langit.
Oh, unya mo ingon din, tao ramang gutta, kinsa bagoy dili makasa. Pugni lagi imong kaugalingon, di ta kapugong pa diroy, tao ramang kita, bisag ikaw gani, di man gani ka kapugong, anaon pampari. Matag-anan ra ba sa usahay? Tingali, arong mga orasa, di ko kapugong, tingali, aning mga tuiga, di ko kapugong, di sad ka kapugong sa sala, pero wa na magpasabot, nga di gyud nato mapugnan ang sala. Kay si Maria, nakapugong sa pagpakasala. Ang mga santos nga itong gideklarar, bisag 40 nilang makasasalaa kayo, sama ni San Agustin, nakapugong na gid siya sa sala. Sa dihang iyang papuyo ang pagtuong tinud-anay diha sa iyang kasing-kasing. Muna sa atong unang pagbasa, si Tobit, nga buutan kaayo na sakit, ang iyasang anak nga buutan, liwat niya si Tobias, maoy nakasulbad sa iyang sakit. Si Tobias ba maoy makagagahom, dili gikuyugan siya sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo maoy nagkuyog niya, motong paghidhid niya sa apdo sa tong apdohang iyang gida, nawagtang dayon ang sakit sa mata ni Tobit nga iyang papa, og nakakita siya. Sa ato pa, ipakita na sa unang testamento pa lang, sa Old Testament, na ang Ginoo nihimo na gyud sa mga tao nga iyang anak. Ang gahom niya gi-entrust diha sa mga tao. Amo nakita sad karon, naa sad tay gahom. Pwede ra gid ta nga moayo og masakiton, mopapahawa og yawa, makakita ta sa mga butang, makatugkad ta sa mga butang nga dili kayo panato mahibaw-an, nya ma-discover nato kay naatay Dios non nga kaalam. Sige, lingi ay mong tupad na muangkon ka nga anak kas Ginoo. Wa mo lingi, kanang wa mo lingi, klaro kay na wa na mo angkon. Nya og dili ta mo angkon nga anak tas Ginoo, automatic anak ta sa demonyo or puy-an tas demonyo. Mao ra man gipaabot sa yawa nga di gid ta mo angkon nga anak tas Ginoo. Haron dali ra ta niyang tintalon, dali ra ta niyang ilaron, dali ra ta niyang pa ikot-ikoton diha sa iyang gahom. Pero og mo claim ta nga anak tas Ginoo, wa na gyoy makatubpag or makabuntog nato. Pananglitan, kanang wa kay kwarta. Wa kay kwarta ba? Og kahibaw la jud kang anak kas Ginoo, mangutang ka dili. Ha? Nganong mangutang ko taong kang anak man kas Ginoo? Di ka mangutang oy. Ang imong inahan, ang imong amahan, Ginoo, nya mangutang ka ng mga tao. Ang Ginoo nga mo ituburan sa tanan, mo imong papa, nya mangutang ka ng imong sigataw. Di na pwede oy. Unsa may imong buhaton? Anak man kas Ginoo. Di adto ka mudangop sa Ginoo, Ginoo wa na koy kwarta. Gutom kaayo. Ingno din kas Ginoo sama siyang gisulti ni Kristo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong sa Dios. Awa na, sulbad. Sulbad na. Mutuo makakas pulong sa Ginoo, ay nalagpamahaw. Kanang pulong sa Ginoo mo na ipamahaw. Kay mabuhi na kana. Nya dangtan kag mga usak simana, hapit na kadili kalakaw, ay wa naman luya man kay imong lawas, di ba? Kay maluya man gyud kay wa na may kaon. Nya moingon ka, Lord, mura naman kog mamatay ani. Moingon dayon ang Ginoo nimo, ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas pero dili makapatay sa kalag. Oo nya, maratol pa kana. Na kanang lawas mamatay man gina bisan gani
sigihan na nimog pakaon, mamatay man gani na sa siging kaon. Pila ka buok diha giatake tungod sobraas kaon. Di ba? Daghan kayo Ingkaon niya gutomon pa din, patay man gyapon. Yung sa may kalainag mukaon ka gutomon ka patay man lang gyapon. Pulos man mamatay. Sintro diha sa kalag. Mao na. Nya moingon din Ginoo pag hinulsol sa imong mga sa kay hapit na mapaong ang imong kandila. Ana. Hinulsol sa mga sala, magunsa magsakto kas kaon pero puno ka sa sala. Yawanon kay imong kinabuhi. May pagwa kay kaon. Unya Diyos nun. Muna ingos Kristo bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharias langit. Pila man kabuk nato nito ana. Nya karon kun mas stage 4 ka cancer, bisan pag naa kay daghang pagkaon, bisag naa kay daghang kwarta, stage 4 ka colon cancer pananglitan or pancreatic cancer, patyon gyud ana. Be. Unsa man mahadlo ka dili. Kung kibaw kang anak kas Ginoo, moingon gyud ka, thanks be to God, adto na ko magpuyo gyud sa balay sa akong amahan. Di lipay kay kang na stage 4. Lipay. Nilingay mong tupad. Yung na malipay ka ma stage 4. With all honesty, malipay ka nga ma stage 4 cancer. Buta na din na dayo magpatabang na to pader. Stage 4 cancer na akong mama. Tabangi taon ni pader nga makapagasto na ko. Unsa man siya, mura man siya. Mura ba ka na bang di gyud mo angkon ba? Stage 4 na imo pag yung tabangon. Stage 4 na gani. Huwata na lang na nga mupaw. Nya imong tabangon, imong yung sana ipakimo, imong yung paoperahan kay mamasing gyud ka kay gusto gyud kang mabuhi. Ini gumag-opera, gasto pag yung tag 200,000, tag 300,000, patay dayon. Ana, nakupatay man gani ng mga way sakit. Kana na bang masakiton? Masakiton na na lang pader. Tabangi ko nga ma-prepare akong mama or ma-prepare ko sa akong kamatayon. Nga dili unta ko mahadlok ani. Kay kahibaw ko nga mamatay na gyud ko. Ana, mao na saktong iampo, wa pay gasto. Dili kay magsikag pangutang niya. Di ra ba jud ka mobayad hangtod na lang mamatay ka, di jud ka kabayad. Sus, tunglohon pa kasi imong giutangan ang bagag nao, may ratag mamatay buang-buang ngayon. Ikaw nangutang ka kay para dili mamatay, gitunglo na hinung kasi imong giutangan kay nga kabayad. Ay pagwa na lang. Ako lang ning gipanghisgutan dili tungod kay magtinungluhay ta o dili gusto nga mga matay ta nga di na lang ta magpakabuhi. Ang nindot ba nga kanunay tang aware nga anak tas Ginoo aron dili ta magbuhat og mga buhat nga sukwahi sa pagkaanak sa Ginoo. Panalitan kanang imong sigig pangiskis anang kilay, anak pa ka kas Ginoo ana. Sige pakulor na imong buhok, siging inom ana mga pills, palaygit pagyod, mag-abortion pagyod, magpuyo-puyo pagyod, sige pagyod pangaway anang silingan, makigbungol, siging pakigbungol, siging ilog anang mga utlanan, siyuta, kanang mga kabtangan, kinihaay, anak pa ka kas Ginoo ana. Pangutanay mong kaugalingon. Kanarong pinatyanay sa Russia o sa Ukraine, pila na kakalibo ang nangamatay anang ilang gubat. Anak pa katas Ginoo. Gapahimos ta ning daghan kaing bahandi. Ang Russia porting datua sa bahandi, ang Ukraine dato sa dang ubang mga nasod dato nya nag-away. Anak pa katas Ginoo ana. Gipamalit pa na ninyog slat naritanan. Wa na hurot atong slat. Baligya ang slat, magukun-ukon pagpalit. Anak mga kas Ginoo, ato ning tukuron ang balay sa atong amahan. Di ba? Ay, kumbinto ay tukuronon. Pero pasalamat lang po ta nga nanay na malit, no? Abot ng atong halin sa SBF. Dag o 23,449 slots. Pakpak. Sige, anak makamos Ginoo, ako mong i-challenge. Na ako'y challenge nga akong giingon nga hapon.
Mag-celebrate man ko sa akong ika-19 years sa pagkapari karong June 22. So gikan karon hangtod June 22, pamalit mo og 19 ka slots. 19 ba ka slots sa SBF DAG? Bali nag 9,500 or i-round off na lang na 10,000 na lang. Kana kun inyo kung gipangga isip inyong or kuan mo ba nakadaig mo, nakapasalamat mo sa Ginoo nga napari ko, nalipay mo nga napari ko. Kamo wa malipay ay labog palit. Kamong nalipay ba palit mo. Ngayon ikaw niya pader, pobre man ko, lipay kay ko nga pari ka, pero pobre man ko, ibaligya ang imong katigayunan. Harod kapalit ka og slot. Nang litan, na kay refrigerator, imo ibaligya, mahali nag mga 5,000. Nya ang imong cellphone, duha ka buok, ibaligya sa nimo 5,000. Palit day kag slot. Wa na mo'y ref, wa na mo'y cellphone. Nya, unsa man na? Unsa man na? Kakabos. Nya unsay gisulti ni Kristo, bulahan kamong mga kabos. Di ba? Wa mo kakuhana, mao na. Pero bisan pagdili na nimo ibaligya imong ref, kapalit mangyud ka. Naay daghang pamaagi kung mopalit lang gyud. Pero naa say daghang dipinsa o mga rason aron di lang gyud kapalit. Kung wa gyud kay gugma. Mo na ha? Challenge ni. Ako isip maoy na pare, mupalit sa kog labing minus 19 ka or 20 ka slots. Sugod basta hangtod sa inig anniversary nako karong June 22 sa pagkapari. Kuha naman lang mga 13 naman lang kaadlaw. Awa na. 13 ba? Di pa 13 no? Pila kaadlaw. Amo lagi 22 man minusan og 9 mga 13 gikan ani palit ko mga 19 labing minus 20 ka slots. Pasalamat sa nako nga napari ko nya ako sa nang pasalamat ngadto sa amahan nga naghimo na kong pari kay pinaagi niini nalipay sad ko. Kamo lipay mong pari ko, ako lipay sa kong napari ko. Nya do na sa ko'y mga kasakit isip pari, naapil na ni sa akong kalipay nga naganto sa ko isip pari. Nya nakaalagad ko isip pari, alipay kay ko ana nga isip pari nakaalagad ko sa katawhan labi na gid dinhi sa atong parokya. Kuyog ta basta anak tas Ginoo. Sige be, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mga piltas challenge ni Father. Ing na. Ya mo yango gani ing na anak kas Ginoo. Ya mo lingo gani, murag anak mangkas demonyo. Bitaw kanindot unta kun maghiusat ang tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tigingon diri? Daiga ang Ginoo kalag ko. Magdaig unta ang atong kinabuhi sa Ginoo. Tungod aning atong pag-ila nga kitang tanan mga anak sa Dios, ang bahandi nga tinud-anay wa dinhis kalibutan tua sa gingharian sa atong amahan. Manindog na ta. Mga igsuon, ang atong pagtuo kang Hesus tinuod nga Dios og tinuod nga tao og ato siyang igsuon. Busa malaumon kitang musangpit sa atong amahan sa pag-ingon, amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan magmakugihong musangyaw sa kamatuoran mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang kahiusahan, ang kalinaw ug ang panag-uyon, mamahimong tinuod ilabi na sa mga nasod, diin ang mga katawhan na nagantos sa dili maayong pagtagad,
tungod sa managlahing kaliwatan, sa estado sa katilingban o sa relihiyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang mga batanon makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa pagkinabuhing malagaron, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang mga adunay balatian makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay na, malinawng makapahulay didto sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus, patalinghugi kami. Amahan ni Hesukristo ug among amahan nga langitnon, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawatan o Ginoo, kining among pagagasa, timaan sa gugma, sa gumaw sa tusa. Kining manok, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ugasamo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong laman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad nining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig o paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi ug pinaagi niining Eucharistia pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig,
Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging harian, ang gahumuga himaya, antut sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang Tang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan, kamu
Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo dili lamang sa among mga ngabil kundi usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkaanak sa Dios. Unya kun ato gining puy-an mao ni ang maghatag natog gahom nga dili na gyud ta maproblema aning kinabuhia ug sa sunod nga kinabuhi. So salamat sa mga anak sa Ginoo nga miila nga ato mga igsuon ug mi palit og mga slots nato dinhi aron makatabang sa atong proyekto. Sa ako nang gikaingon kaganiha ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces nga slots nakahali na ta og 23,449 slots. Anaa pay 52,551 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Niya akong pahimuslan ang akong pag-celebrate sa ika-19th year nako sa pagkapari. Ako mong i-challenge na katong gustong mo pahalipay nako sa akong pagkapari ay nalamog hatag og pagkaon or mga materials, hatag na lang mog slot, no? Kanang tag 19 ka slots gikan karon hangtod sa June 22. Sa okay mo na. Mingaw man. Gahapon din ako gisugdan og masiyal akong challenge. Thanks be to God. Doon na duha nga ming palit gahapon og tag 10,000 tag 20 ka slots. Pagpakan na to ang niapil na. Kung mailhan ni og pila ka buok ang nagmahal sa pare, no? Og disan mo ganahan nga kapalit kay wa gid mo mahimo. Ang alain akong challenge kada adlaw mo view, mo like og mo share mo sa atong content diha sa atong YouTube channel kanang Padresiano Obod. Kini bang Padresiano Obod? Kakuan mo? Na inyo ra na i-view niya, inyo nang i-share, i-like niya ang mga advertisements inyong i-allow 19 times every day. Sulay ninyo, di ba? Dako kay mo nag-ikatampo para sa ato gyapong simbahan. Haka na, ganahan sa ko ana. Inka minimum lang pa dir 19 times lang every week. Bahala mo dia basta mo abot og 19. Ana ha? Challenge na. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa